what's up guys? What's up mga kabandmates? What's up mga kabandmates? So nami sa City Gate karon kay mato mi sa Ngongping nya magsakay nami o magsakay mi og cable car. So pag abot sa Ngongping moto Big Buddha mato den make tayo. Nya padulong pa mi didto karon. Uban gapon si Jazz. So tara, let's go. So nanami din sa Ngongping na kuan. Yeah. Nindot kay weekdays kay dili kayo daghan tao ang nagkuan. Naghulat. Dili na siya kuan. Mas nindot kong weekdays makani din sa Ngongping. Diretso na siya. Kung weekend bangod kay grabe ka daghan tao, maglisod ka. Na ko kuan gamay ra taas man na gyapon ang linya. So kita taon niya pag abot na mo sa kuan sakay na mo cable car na. Okay, Want to smile. Thank you tanan. Kaya na just eh. Una nang din 15 minutes pa ba tao? Sumog ra kang mamabli. Nakasakay na man gani. Dadi to mo Ang to ganda. Sayang. Sayang, wala makita. Kaya man. Naman sa doon. Ang gawas na nakanaon sa nako ba wiper ba. Mga sa nakakilita din hisit sa kanilingkod sa kuwa doon. Dere gabi. Yo, so abot namin sa Ngongping. Ya, grabe ka fog dani. Ano na yung abot sa picture. Ato, 288 na. Mahal kayo. So to 300 na sa una, 200 pa karon, 300 na lang pictures. Gato ni kasi mo picture ba? Ha? Gato mo picture. Pagi kay karon dani sa Ngongping. So di kay siguro niya di na makita ang Buddha sa ubos kay grabe ka fog. So mga ni guys, gafag yun siya. Mga picture may karon. Nya bahin sa tong picture sa kuan mapangabot mas maayo dito niyo paliton kay tag 280 o $300 na to. So nasa sa mga 2,100 ang inyong picture. So better ayun na lang palitan. Later matami sa Big Buddha. See you guys later.